Giuna na day halad diha ang nachos, no? Halad? Bitaw sima-sima ba para kusgan igabot sa order. Dili may mga brother. Cherish. Hey, what's up mga Meg? So today is March 12, 2025 and we're here sa Caps Cafe sa Toledo City. Mag-dinner with Rica's birthday ni Mami Jennifer. Ma'am siya dito ini. Sa sinato, puno man dali sa kuhan. Ay, dili puno, puno gupa. Gupa lang isus. Aton lang mi sa nagkagada si bro. Kapag niyo na bro. Oh, King King! Na si Mama Tin. Oh. Kaya drive. So kay dili man available kay guba daw ilang exhaust, init daw kaayo, so mamalhin mi sa lagkaw. Ja, shout out sa Soronio family diha no, nga mga asensado na jud sa na oil na lang jud taan. Nice. So there, musaka na mi kay murag naas habog ilang restaurant. And shout out po dahil sa driver lover nga si Kuya Tonax no, nalaban na jud kaayo bisan gikan pa na siya sa trabaho. Ana na siya kabuutan. Kuya Tonax gay kog pinaskuhan. So nanaog na lang mi ani kay diri ra daw mi sa exclusive area para makadagandagan pud ning mga chikitings taman silang makaya. Sunod mo sa inyo, isa ko balay. O see? Enjoy ra kay sila diri. Kay walay kontra. Nindot jud ning walay kontra. Kay peaceful jud ang life ba? Char. So gi-prepare na ang among mga order. And giuna na day halad diha ang nachos no. Halad? Bitaw sima-sima ba para kusgan igabot sa order. Dili may mga brother. Cherish. So happy birthday again Mami Jingjing. Medyo late lang ni ma-upload. Di akong editor dire na busy pas pang marites sa issue ni Duterte. So speaking of Duterte day no, laban lang jud sa Netherlands tay. And hopefully everything will be okay soon. So di lang ta maghisgot about politika no. Mga una ta kay gusla jud kaayo. So we have butter chicken, bami of course, pochero, sisig, na scallops. Yummy yes. And then yeah, di jud na to ma-miss out ang picture taking before eating. So palihog lang pud kog bantay ninyo anang nagkaon dira ha. Kay basin matukan ba? May nang naamo para mo atiman anak niya. Charot. So we're done eating and naluyar ang mga chikiting. Nag-iyahay ragligid while surfing. Char. Da, sinaw uy. Manong di man hot doon ang grasya. Lamian na. Nalibre pa. So relax sa ta for a bit. Pack bit. And we're going home. Busog much good sa dinner. Thanks again Mami Jennifer. Next time again. Nagdesisyon na po tagatua. So that's it for today's video. Until next vlog mga meg. God bless everyone and I. Hi.